Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para makaiwas sa sakit na TB. Dr. Alfred's Pure Mangosteen. One day, isang araw, ay napansin ko, toothpaste na binili ko sa fluoride, bitin ito. Kaya ang leading brand Balaan, hindi tanan may maximum fluoride. Gani Misis, mag-unique toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection batok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every...
sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ari na kita. Sige na tibong, panawag nga kam. Dalasagwa si Banong. Ano na, Timhan? Arita sa tungasang kampo. Nagsulod kita diri sa PD Road. Tunganan isang kampo. Panawag mo na tibong, dala si Banong para magkapahuway na sa sakit nga napatsyagan niya. Hindi. Hindi ko yung manahog, sir. May malayan ka mo nga ginaplano ngay muon sa amon. Isalvage ninyo kami ay. Bugoy, hindi siya manawag. Panaw na! Munang bagay si Hindi mo mo. lang kong ginlalas panaog ah. Nahulog lang gusto ta. Pagalot ka pabi mo. Dadali bila kami ah. Sir, hindi sir. Ano man? Klaro na gid sa ginambalanta ah. Nga kung makuha ninyo siksor, papuliyo ninyo kami ni Banong. Anay karon niya, subungon ninyo kami sinay. Bigoy, Ya, buligi si Banong magkapanawag. O, Jack! Banong, dali ka! Panahon na kita! Inay lang. Bagay mo. Sakit ang pilas ko. Ara na, Jack! Nakapanahog na siya. Luhod, tibong. Luhod! sipa mo pa ako. Agay. Hindi kita magdugay diri mga kaupod. Nag-aamat-amat na sanag. Sino sa inyong mabira sa ila? Ah, Ako si Tibong Jack. hindi maluhay ka mo, sir. Hindi Akon mo- si Banong, Jack! Sige. Ang placard nga ginubrata, ikabit nyo dahil sa liog nila. Ayos, Jack! Sir. Tagduha ka bala ang ilubong niyo sa ulo nila. Ay, Mauna ko sakay sa salakyan. Di mal ka. Huwag kakaluoy. Ah! Tapos mo'y muslan. Patsyon mo pa. Buligan ta kaya, Banong, para makapahuway ka na sa sakit ka na batsyagan mo. Plastar! Masakar ako sa salakyan. Jack, tapos na. Sakar ako mo sa salakyan. Malakad na kita. Patay na siya, Jack! Saka na! Tomas, larga! Tawagan ko si Sir Bernie. Oh. Oh, hello sir. Mayong aga. Jack, Pasensya gid sir. Basi na disturbo kong tulong. hindi. Okay lang, Jack. Bugtaw naman ako. Nagapangapin na ako. Saan ka mo? Ano balita? Ari na kami sa lugar nga sakop na sa Iloilo. Nagapasulod na kami. Papuri na ka mo? Oo, sir. Kamusta ang lakat ninyo, Jack? Ayos na, sir. Nakuha na ninyo. Pati ang duha sa kapis. Wala na mo siya madala, sir. At lang dito nabili ng yabangkay. Ha? Patay na siya, sir. Ang duha? Sa dina? Ato na. Gimbili na mon. Patay naman sila. Jack, Tapos ng misyon na mon, sir. Tapos ang istorya sa kabuhin nilang tatlo. payo ko magsubok sila, Jack. Pabalo ko naghatag sang order. Na siguro ko nga malipay gid siya. Sige, sir. Ang salakyan nili, sir? Dito ninyo idiretso sa isa ka na safe house naton. Para matago anay sila. Okay. Tinluan pa yun eh. May mga dugo ang bangko. Ngaman? Dira ninyo sila ginigo sa sulod sa salakyan? Hindi, sir. May pilas ang isa. Sang magkanto kami sa kapis. Pero sige lang, sir, ah. Tinluan lang namon makaabot kami sa safe house. Sige, Jack. Kay babalo ko na si Sir. Para makuha naman ninyo ang kwarta ninyo. Tiba naman kamusin eh. 3 milyon ang palarti daw ninyo. Ba,
sir.
Natapos na nilagid na patrabaho mo? Yes, sir. Oo, sir. Wala. Wala, sir. Bisan gamay nga lead, wala sang nakuha ang mga nag-imbestigar nga mga pulis. Oo, wala arimadaso, sir. Oo. Tinlo ang ila pagtrabaho. Yes, sir. Okay, sir. Oo, sir. Ihatag ko sa ila kung magpadala ka mo. Ihatag ko sa ila kung magpadala ka mo diri sa kwarta. Sir. Sige, salamat. Sige, sir. Bye. Nalipay gid si sir sa trabaho na ni Jack. Mapuslan gid si Jack. Bisan ano lang ipaubra sa iya. Iya gid trabahoon nga wala sang rimalaso. Sadin ka na, Masyong? Arin ako sa downtown, boss. Sa tubang isang mall ba lang ginasiling mo? Ate, okay. Mayo. O, sige. Tambay lang ka mo da, ha? Tawagan kong insik. Ayos, boss. Nabaton mo ng ginsin ko na si mga tsura sa insik? Oo, boss. Arin na, nabaton ko na. Tanday gid sumayong itsura niya, Masyong, ha? Tanday gid, kung makita mo siya sa personal. Oo, boss. Bago man lang niyang litrato, mamanigyapon guro yung tsura niya. Bago na ko nga retrato, Sige, basta, latalag na sa. Kagang tawag ko, latan nyo man, kay kung takon kong insik. Areglado, boss. Sige. Bye. Piho na ni. Tawagan kong insik. Hello? Mr. Wang? Okay na? Good. Ang kwarta, kompleto na. Well, very good. Very good, Mr. Ang. Ano nga kolor sang bag ang ginsudlan mo sang kwarta, Mr. Ang? Brown. Okay, brown. Ano? Gimbutang mo sa... liwatabi? Gimbutangan mo sa gamay nga grocery sa ibabaw sang bag. Okay, good. Amo na iya. Kamasinulundon sa imo, Mr. Ang. Amo ginang dalamihan ko sa imo, Okay. Pamati, Mr. Ang. Ano oras na sumong sa relo mo? 2:30. Okay. Mati, iset kong relo ko sa pareho mo lang oras subong. Dali lang. Okay. Are, 2:31. Okay, are na. Mr. Ang, subong gid kadto kas downtown. Kagulaton mong tawag ko. Manawag ko liwat sa imo dugay-dugay, ha? Okay, Mr. Ang. Kagoy. Why pulis, ha? Wala otoridad. Inaligan ni madisgrasya mga tao ko, da? Himuon kung igakumbip ang mga bata mo. Matag, Mr. Ang? Okay. Good. Sige, tawagan ta kaliwat. Wala talaga tawag ko. Sige, bye. Ayos na. Jerry, Robin, ikarga nyo ng 2 ka bata sa speedboat. Malakata sa bukid. Matabok ta pabakulot.
Hello, boss. Oh, ari na kami sa Negros, Masyong. Amo pala, boss? Naset na nato ng relota ha. Pareho ng oras. Oo. In punto alas 5, bantay ka sa portahan sa mall. Oo. Ulaton mo si Mr. Ang nga magsulod. Kag sila natapos na, mabili siya sa iya bag sa luggage area. Kuha mo? Oo, boss. Kuha ko. Brown ang kolor ha. Brown ang kolor sa bag nga dalayan. Oo, boss. Brown ang kolor. Okay. Klaro. Karon, pagkakita mo nga nabili na niya, sugataan mo daw siya, kakuha ko ng number sa bag nga ginbili niya. Tapos, kuha mo tong bag. Kagipasa mo kay Makmak. Bahala ka na mag-ideya pa uli pa Iloilo. Pero si Makmak, diri madiretso sa damtangan namon. Matag? Matag kayo, boss. Hello, Mr. Ang. Sige na. Alas 5:10 ha? Alas 5:10. Sulod na sa mall kay ginasili ko sa imo. Alas 5 na subong. May 10 minutos ka pa para mahingagaw pa sulod. Mr. Ang, right wing entrance. Klaro? Dito ka sulod. Kagibilin mo tapos ang bag mo sa luggage counter. Pagkakuha mo sang numero, sa ginbilin mo nga bag, diretso ka lang lakad kay may masugatan dahil sa imo sa pagkuha sang numero. Kagdugay balikid ha. Hindi gid magbalitkid sa ginataga mo sang numero. Diretso ka lang. Kagulaton mong tawag ko. Kag may balaan mo, kung diin mo makuha ang anak mo. Matag? Okay. Sige. Amatamat na lakat, Mr. Ang. Nagalakat ang tiyempo. Boss, nakuha ko ng kwarta. Kag napasa ko na kay Makmak. Very good, Masyong. Sige. Ingagaw na pala yung sa lugar kina. Ha? Kag ikaw lang bahala sa pagpauli si Lilo. Oo, boss Kompleto ang kwarta, Mac? Oo, boss. Napulo kami yun. Very good. Tawagan ko sila Rolin kay Jerry. Dali lang. Hello. Rolin. Okay na. Ipapanawag nyo sa van ang mga bata. Ibilin nyo dahil sa tubang sa eskwelahan. Pagkatapos nakatdahan ka mo. Ari din si Makmaksakon. Oo, dala niya ang kwarta. Dasigan nyo na. Kaya tawagan kong in-check para nga makatuan niya dahil ng mga anak. Sige. Bye. Mr. Ang! Salamat, Gid. Sige, pwede mo na makatuan ng mga bata mo. Ara sila subo sa atubang sang eskwelahan malapit sa plaza. Hingagawa sila, Mr. Ang, kay... Basi kung may bahal nga makuha naman sa sila. Sige. Salamat, Mr. Ang. Bye. Ayos na. Kwarta na nga matag. Muli ginasiling nga easy money. Klaro na? Dali na ka mo, Makmak. Napaulit na pa Iloilo. Kadali na kita sa kwarta, mga bata, hindi ba lang? Karoon nga natapos ng transaksyon ta Sensei, prepara ka mo. Kaya may pasibo naman ta. May dako naman ta nga transaksyon. Dako pagid nga kwartang makuha ta kung masulod na to ng bangko sa Cebu. Okay?
Labihan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.